Yo, ugin mo noy. Dumanik din dahil. Ariyo? Tungkol dyan ka, pamilit ka mo. Pag ako na mo napatay, ka mo sulod dito. Ay, sigurado ka mapatay din ni sa? Patay niya sa! Pinabalitaan mo na, Day? Wala pong kabalo. Ang natabo ay bakunawa, Day? Hala na, ano naman sa agil? Disgrasya? Oo, ang nabatian kong istorya, Day, napatay siya kano, Day? Halang, matuod ba na mega? Oo, sa imo ko na May napataan. utang mo sa kandaan nga 200,000, yung wala pa mabayaran niya. Sa imo? Oo, may gikuha. Yung damo to yung gikuha, yung mga, ano yung mga appliances nga ginapangutang eh. Tapos may utang pag siya kwarta, wala yung bayaran. Yes, sis. Amo na ka tsura, dumanggarano, di pala sa lasa, tapos ang utang sa imo, 200,000. Kadako akang tignan na, Day. Kung ni man, para mabayaran niya kuman. Hala, mas may guro ka tuan, tagi mas ako matuod, gimana napatay sa Day. Di, hala, kung napatay sa ti, laba-laba, wala ka nakuha ang 200,000, goodbye, 200,000. Sige. Gani, amo na gani, ang kamaturan, tagtuan, tagi Pero siya kung ano, ginman, wala na mahimo. Eh, dahil, batunan na lang na. Siyempre, hindi na sumasukot, kaya wala na siya. Oh, malagtaw sa isang bangkay, di ba kunawa? Oo, nakatay siya pala ngayon ba? Sige. Katutay mo lang to. Katutay mo Basta po, Mga sir, Yes, sir. Ano, Baba basta na kay kami, ni sir. Bakunawa, sino man to kami sa kay ako dapat ano mo istorya, napatay na siya kuno. Kasi siyempre mga sulokton pa kami sa iya sir mo. Subong, di ka mo pwede magsulod kay may ginasunod kita nga protocol. Overcrowded ng mga tao sa sulod. Di ka damo mo sa ila na sulod ko nga, hindi kami nakasulod yaw. tapos nakaporma pa pang basket to, sir, tapos kami nakapambalay, okay lang na yan, sir. Kantawa wala sir, kami ay kinanglan kay kami ay may sulokton. Wala to, tanay sila nga maggruwa. Antes ka magsulod. Hindi sir masulod kay kami sir may kinanglan ginamo niya sir makita si Bakunawa sir kung nagasugi gi mga tuod sir kung napatay gi sa sir. Hindi ka na pwede kay may ginasunod kita nga protocol. Ano hindi man masulod kami sir ya. Sir, dala kami sir, gaka na mo 150 sir. Ang tawag na ka mo, wala ka mo usok sa face mask. Pasadlaw na ba ka mo? Negatiba kami, sir. Oo nagpasabtest kami sir negative Kami kami sir ya. vaccinated, sa may booster naman kami, sir. Ang gusto rin mo, sir, makita nga kung napatay mo sa Bakunawa, kami sulokton sa Okay, sa imo sa sir ida. kasi sir kung ikaw may sulokton di ka to magadto to kay may sulokton sa ako ha. May sulokton ko sa iya. Sige. Umaga mo na. Kapamilit ka mo. Pangitaan na yung kami. Ay, oh, Ruben Chan, sa doon. Sulod na tayo, hindi pwede na hindi tayo sulod yun tayo. O sige ha. Pangitaan mo na idea kay kapamilit. Di ka mo. Nang tawo tagi magiging tuod gi mga balila mo patay sa plano. Kasi nagay mo imo sa istorya ba dayo. Uy, hala, ugin mo noy. Dumanik din dahil. Ariyo? Tungkol dyan ka, pamilit ka mo. Pag ako na mo napatay, ka mo sulod dito. Ay, sigurado ka mapatay gi man isa? Patay niya sa! Doon ka fresh, sir, how? Tabuhi man isa pero tuwa kami patay gi. Doon ka pulbos ng tsuray na, sir, how? Pag ako na ko sa murgi. Ha? Patay gi man isa, be? Wala tawag na tsuray doon. Di pa abi mega kung patay man na sabi. Be? Tuduha, be? Sige pa. Be? Di ako matang sabi. Uy, ala, uy! Ano kay buhi ka gali? Ang patay. Patay, huya! Napapatay pa tayo, ako no, konta ka mo, mapatay, hiya ka mo. Ang utang mo sa mega mo Saka ba, yan ako taligat pa. Kabayad sa ko sa imuli, DJ. Ang bali patay na sa tapos mas Agi ang angot ako sa inyo, ito nakabayad ako sa kinutangan niya man, mano, na ano. Ano, ibre ka tulog tao to, pay. Dala utang mo. Utang mo. Matulog kita ni Bata, balik ka mo siya. Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Oh yeah, Labugay Boys!